Lenny Megarbio. Ano na? Taga kuan mi ticketing office mi sa Kidapawan. Nakakuan man og ticket ko di mong bahay sa una. Sa abot siya no? Oo. Nag-anniversary man namo, nag-raffle mi itong last week. Nabunutan man iyang pangalan. Kada og siya kuan kanang isa ka set nga component. Nakontak na mo si sir tong aging adlaw. Ano siya atod lang daw diri siya man nanghatag ang address. Pero na lang siya 1-3 nga delivery. Giatay. Uy, ginoo ko. Naatadra ang bayad. Yan ang delivery. Oo. Mao man iyang bayaran kay Oo ba? ang component 18,000 na siya ang iyang ano kantidad. Sana So, all. 1-3. Sayang kung di na ito mabayaran ng delivery. Mabalik. Oh, hindi ka? Wala kay cash dira, ma'am. Kadiri pambayad ra ba na free signal? Gani, sayang po ba mabalik? Wala impact na. Sige, unya na lang na siya. Nato pa nang bayad. Ipa, tanaw sa namo sa imuha unya. Wala nakakontak si sir? Wala may signal, di ba? Gani. May signal. Oh, di ay nga. Ingon siya nga. Naraman to sa balay, ma'am. Ihatod na lang dito. Wala lagi daw siya nakakontak lagi daw. Sige, para receive lang sa namo, ma'am. Unya. Churi lang niya pa. Send lang kay sir. Dari, malihog ko dari, ma'am. Kalang open, ma'am. Kay imo man kong pangalan. Surprise! Happy birthday! Birthday tayo, ma'am. Happy birthday! Ma'am, dili tama. Wala tayo bayro nun, mama. Joke lang, wala bayro nun. Oh. Hoy. Ikaw padagan kay kwarta, oh. Oh. 3,800. Okay ra, oy. Gwapa man gyapon kaayo. Ito, jud ka, ma'am. Ito, wala. Wala ko kabalo. Kaya wala man di contact mo sa paghapon. Okay. Oo. Uy, natulala man si Bibi. Okay ra, gwapa gyapon, no? Okay, sige. Ma'am, si sir, na siya mensahe para sa imuha. Ana siya, happy birthday sa ako ang pinalanggang asawa. Nang hinaot ko nga tagaan pa ka ug daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. Salamat sa mga panahon nga ikaw nag-agwanta sa pag-atiman sa atong mga anak. Samtang naa ako diri sa layo. Padayon sa imong pagka-material wife, hilabi na sa imong pagka-mahigugmaon sa akoa, labi na sa mga bata. Dili na nako taason pa, kay kabalo ko nga kapayason kaayo ka. I love you, and once again, happy birthday. Send my regards sa mga bata. I miss you three, si Bibi ug si Kuya. Amping tapirmi. God bless us. I love you, asawa ko. Surprise from your loving husband, Ayan Megarbio, all the way from Papua New Guinea with love. Iigang. Okay, naday sa New Guinea si Sir, ma'am? Okay. Sige, ma'am. So, karon mga may gamay ni mga mensahe para sa imong bana. Hoy pa. Sige, klaro. Salamat. Wala ko nag-expect. First time. Sabi na kong nakapagutang. Nag-impod ko ni Pads, pero salamat sa imuhang pagkamaayong bana and amping kadara. Wow. Wow. Oy, maswerte kayo ka, ma'am, no? Kay imong bana ko an ba ma-effort. Lagi. Oy. Okay. So, si Sir, ma'am, gipadalaan kag dako kaayo nga teddy bear kay habang wala pa siya kana sa imong imagine no nga si Sir ay ka hug kong gabi eh. Sige, kanta sa tag happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay me nga kami ang napili ni Sir nga maghatod og sorpresa diri sa imuha. Nya na-touch ka sa iyang ipadala wala giigang. Igang. Wala dahong dun. Wala nagdahom. Wala ko na-expect. Nya nalipay ta karon wala. Uy, pre. Wow. Good siya. Okay. First time na po. First time nimo. Appreciate. Oy, okay. Last message para kay Sir. See you after while pinakabulan. Uy, apit na di ay. Wow, sana all. Salamat. Okay. Sige, happy birthday. Palakpakan si Mama. There's a lover's song tonight as I look back